nagduka ko, katulgon ko. Mukaon lang kong mangga. Mangga akong i-extract kay katulgon ko, vitamin C maning mangga. Hiligi ko ka og mangga. Unya. Huwag yun kinaham ko mangga. Mukaon kong mangga. Madama tao din kuan. Istitaran ang tagiso. Ano ni habang Mana ba yung kuan na? Tiglupin na. Ilaw. Ganun yung ilaw. Dili naman gani sira. Doon ka nung sabi? Anon? Di na original kadi lahi og ban. Sandin. Lahi og Basement na. may bracket pa ka. Ang gwapo. Tuwan ang bracket. Rupin naman to mo yung nag-bracket sa kuha dito sa kagayan. Arvina. Apa sa litro na. Ilan naman itong soldahan? Tubayan na nila ba? Tubayan, soldahan ba? Doggy bracket. Di naman tumaong yan. Kuhan man. Ang bracket sa kuha. Kato kay Balim ang bracket. Ibig na, ang original na sa tubangan, kato kata maluyo. Dugay po na wa aircon. Sa katuig, kapo rin wa aircon ba? Ada ipagawas na lang ulo ba? Pag-drive ba, yan na lang. Mahanginan. Online, may blato na online. Kaya katong kompresor na kung ipalit na susin niya, kwanto? 12 ito sa kagaya niya. Sa online kaya 11. Pero na may delivery. 11, 11 na, di sige po 500. Kaya o labi, o dugay yung masundan, labi nagdalo siya bitaw nga. Ang alam ko siya, tigmo-tigmo. Kaya na siya? Ikuha mo ni mo. Usulnya agay, wak mga surban. Usulnya siya panay tigmo-tigmo. Magasto lang. Di man saktuhan. Kanang siya, bitaw nga, magasuhan na ta. Ang tawag nga na tigmo-tigmo.
Tigmo nga siya. Kaya iba mamantag anay ba? Palit nitong pisa. Pagpalit pisa. Pwede. Tigmo rin yun. Buto pagdana ko sa pina, nagwa nang gyud natigmuan nang gyud. Sirang ra. Gamit unta niya sa kwan, try po ni unta nga kibalo atik ablida lagi ba na. Wag yung katigmo. Kami ko ba? Tubig. Mineral water. Oh, mineral. Tulo dua. Manami sa among panihap pamahaw. Busog kay ko sa ako pamahaw din sa akong amigo kananan. Kalayo sa Dios. Pito na ko katuig dire nagkaon sa ila. Kaya nagkakaon ako dire manambok ko. Dili gyud mangiwan. Oh. O tanaw lang mo sa akong salida. Salvador Duterte. Sa salida.